Mga kapuso, doon ay pahimangno ang pag-asa kalabot sa init ug bugnaw nga panahon nga masinati nga peligro kuno sa panglawas nato. Alang sa dugang pagbana-bana sa kahimtang sa panahon, ani si Engineer Al Kiblat, ang OIC sa Pag-asa Visayas. Salamat ug atong sutawan ang pinaka-latest weather forecast para ugma. Ibase ni sa tanang available data karong adlaw, Tuesday, December 11, 2018. Pinaagi ng meteorological satellite image nga atong nakita ang northeast monsoon o amihan ang weather system nga nakapikto sa nasod o ang huros niini o kusog nga huros dito may pikto sa amihanang bahayin sa Luzon nga makahatag kini bugnaw nga panahon ditong napita. Hinuon gipaabot kini sa masunod nga mga adlaw nga moabot ang iyang huros sa bagatang bahayin sa Luzon hangtod na sa Visayas. Samtang wala tay nakita nga bad weather system sud sa Philippine Area of Responsibility, pero naatay gimonitor nga usa ka cloud cluster nga naa kini mahimutang 2,500 kilometers southeast of Mindanao, gawas sa Philippine Area of Responsibility. Hinuon base sa mga forecast model, dili kini mahimong low pressure area sa pagkakaron, umaba ang kahigayunan o maba sa ng kahigayunan nga moepekto sa nasod. Lunot sa pagwagtang sa easterlies o hanging sidlakan, ang tibuok Visayas sa mga sunod nga 24 oras makasirati o mas maayong panahon ikumpara sa mga miaging adlaw, diin maba ang kahigayunan nga dunay mga pag-ulan kung doon na magani patak-patak o dili magdugay sa pila ka mga lugar, hilabi na sa hapon o gabi tungod sa localized thunderstorm. Ang temperatura din sa Metro Cebu niubos na gamay ang minimum temperature nga niabot og 24 degrees centigrado, pero ang maximum temperature 31 degrees Celsius, mas taas kini sa normal nga temperatura sa buwan sa Disyembre. Busa mga kapuso, mag-amping o take precautionary measures para sa ubo, sipon o hilanat o uban pang sakit nga dala sa bugnaw o init nga panahon. Sa Tagbilaran, dunay 24 to 31 degrees Celsius. Sa Dumaguete o Siquijor, 25 to 32 degrees Celsius. Sa Panay Island, 24 to 32 degrees Celsius. O sa Eastern Visayas nga mas bugnaw, dunay 24 to 30 degrees Celsius. Para sa kahimtang sa hangin ug kadagatan, ang sentro ug kasagpan bahin sa Visayas makasinati og kasarangan nga hangin nga nagikan sa amihanang silangan ug ang kadagatan kasarangan ang pagbalod. Pero sa silangang bahin sa Visayas mas kanati og mas kusog nga hangin nga nagikan sa amihanang silangan ug ang kadagatan kasarangan nga usahayng pagkabaluron o delikado sa mga gagmayng sakinang pangdagat. Hinuon, libre gyapong mulayag ang mga sakinang pangdagat, kaya wa man tay gi-issue nga gale warning, mag-ampil lang ang mga gagmayng sakinang pangdagat, ilabi na katong dili di motor, kay posibleng moabot ang height sa wave og 2.5 meters. Ang dagat muhunas alas 6:18 sa buntag ugma ug mutaob alas 12:57 sa buntag ugma nga may gitason nga 1.65 ka metros. Adlaw musilang ugma sa may alas 5:22 sa buntag. Para sa dugang detalye mahimong mobisita sa Pag-asa official website bagong.pag-asa.dost.gov.ph o ayaw kalimot sundin mi sa among mga social media accounts. Mao kadtong pinakaulahing kalambuan sa dagan sa panahon gikan diri sa Botan sa Pag-asa Mactan, Visayas Pag-asa Regional Services Division, DOST. Ako si Al Kiblat para sa Balitang Bisdak. Daghang salamat.